Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong nagdumili una paghatag og komento sa mikatap karon sa social media nga kopya sa disqualification case nga matud pa gisangat ni kanhi Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza batukang Chan ug sa tibuok kaabag slate. Gipasabot ni Chan nga wa pa siya makadawat sa gidusong disqualification case. No comment usab ang kampo ni Paz Radaza kabahin sa maong kaso. Sa naasoing social media post, ang first page lang ang gipost. Diin napatik ang grounds nga vote buying. Samtang gitatausab ni Lapu-Lapu City Comelec Election Officer Attorney Janet Lamban nga wa usab siya nadawat nga kopya kabahin niini. As per advice with my lawyer, dili ko ka komentaryo with regards to that matters because wala pa gid mi makadawat og official order from the Comelec. So we just wait the order from the Comelec once madawat na namo and then we will siguro reply on that. I did not read any file intended for that disqualification case because the office has no authority to act on it. So it will be directly filed sa main office.